Dalaygon kayo ang Ginoo, maayo gyud siya sa among kinabuhi. Nagpasalamat mi sa pribilehiyo nga makaalagad kaniya og makatrabaho para sa iyang kahimayaan. Mao ni ang trabaho namo ganihang buntag sayo. Nagsaking mi og mga bato para among dad-on dito sa Barangay Kasol sa ikatulong nga buluhaton nga gisangon sa Ginoo sa atoa. To God be the glory. Ug salamat kay kog dako sa mga tawo nga iyang gihatag para mahimo nga ang buluhaton paspas o gaan tungod kay nagkahiusa man sa buluhaton sa Ginoo. So mao na nga wa na mi maglangan, mibiyahe na mi pagkahuman. Kauban na mo si Brother Dodge, Pastor Joben o katong dito sa Luyo si Brother Allen Suwan o ako maoy ga-drive, ako dayon kini nga gipaspasan og gamay pero amo pod nga gisigurado nga safety mi. So gaampo mi sa Ginoo ug wala na mi maglangan. Pag abot namo dayon didto pag parking amo dayon nga gihawas ang mga bato ug amo nga gihakot pod ang mga simento tapos gadala man mi kabilya ug mao na diha si Pastor Juben, Pastor Alex, si Brother Loloy, si Brother Dodge gipatag nga dayon nila ang yuta kay para pagkaugma amo dayon ni nga simentoon human na magpile ikaduha man namo ni nga adlaw sa pagtrabaho dire. So diha ra taman, so maayo gyud ang Ginoo. God bless.